Karon mo proceed ta sa atong open forum. So ang atong pangutana naka direct kang Brad Caloy, either kang Pastor Anyedes. So ang atong himuon, ang tanan nga gusto mangutana, dili lang muli niya. Og dayon akong pangutanon, asa sa duha ang gusto ninyong pangutanon. So proceed ta sa atong mangutana kadong. Okay. So asa man ka mangutana kang Brad Caloy, Abuyabor Katoliko o Brad Pastor Anyedes sa Soldiers of Jesus Christ? Asa man? Iya. O sa may imong pangutana? Gusto ko mupuyo sa ilaha, parang may trabaho sa ilaha. Brad Arch Anyedes ay ang pangutana, gusto na siya mupuyo sa inyong balay kay mo trabaho. Dawaton ba nimo o dili? Idawat na ni siya nako. Praise the Lord. Wala ni siya kasimba dito magigsoon every Sabado. Kuhaon din ako siya. Unya budol gini siya og magwali ko igsoon kay wala siya kadangpan pero ato siyang giadapt magigsunan. Okay. Okay. Sunod pangutana. Bahalag mangayak ko sa mga tao, nadila ko mangawat, bahalag maglimos ko balit lang pagkaon. Okay, okay. Okay, salamat to sa imong pangutana. So, next question. Asa man? Ikaw, brother. Direta. Direta. Okay, ato ning amigo no gikan pa ni siya sa Sugpo magagigsunan. Sulod, brother. Mo witness yun sa So, dayon. ipaila-ilang imong kaugalingon, brother, o asa pod nimo ipahinungod ang imong pangutana. Praise the Lord. Proceed. Hallelujah. Ato pangutana ra man gyud niya. Inyo mo gid ako igsoon na mo itawag na ko is a Pilipino. Pero ingon man sa kaniyagon nga kaning atong mga igsoon nga nagtukod-tukod og simbahan nga ni paak sa Katoliko gipaak brad. Ha? Kana bang literally nga mamaa kana sige pagpangdaot. Kana bang Protestant murag natandog sila ning Protestant. Katong giingon ako ganina nga kanang word nga Protestant waon ni mo ng protest kay sige naman na sila protest. Unya ang mabilin ana nga word ana ant na lang. So unsa man ang ant hulmigas. Unsa may kinaiya og hulmigas mamaak. Mo na sige sila protesta, sige sila pamaak So sa Katoliko. namakak. So namakak kasi imong gisulti nga. Wa ko mamakak mo gini akong Nasa gisulti ganina. atong ang ruling ha, was gadi pa kahuman og tubag, dili sa gyud mo sapaw. Kay tagaan man mo og at least 3 questions. So wala man ni ruling nga 1 minute question, 1 minute answer. So ato lang i-allow ang motubag dayon pag human niya, pwede na ka bro nga mo proceed sa imong next question. So Okay wa ba? pa man ko mahuman na ni tubat. Sa ato sa siya pahumanon. So, murag nasakitan siya to Protestant ba? Mao ba kay mao mo gikuan mo na maak, ipaak day kang Anyedes. Kanang pagpaak, word nga pagpaak, mura na siya og kanang pagpanakit sa simbahang Katoliko. Kana bang nagtandog ka ba? Mo na sige pangdaot sa simbahang Katoliko. Mo na nga sige sila protesta sa simbahang Katoliko, unya ang ilang kinaiya hulmigas. O sa may kinaiya hulmigas, sige pamaak. Sige pagpasakit. Di ba? Mo na nga hindi ka kita ni mo hulmigas kinahanglan mo kuan gyud ka bisag kuan nimo na makakita di ka nang kagamay sulmigas, naglakaw ka, mukalit na nagsakay nimo pamaak. Mao ra na sa simba, mao ra pud na. So, kana, mao ra to. So daghan magay sikot-sikot sa tubak. Gamara man ako. Mabuot na ka. Dili Sa mo open forum komentaryo. man eh. Ang atong rule sa mangutana lang, dili mo komentaryo ha. Purely question lang yun. Okay, proceed bro. Hanaot na kasi nabota sa rule ito. Hatagan og tulo ka pangutana ang matag tig pangutana. Proceed sa imong pangutana. So ang akong pangutana kay yung topic kanya ribulto man gyud no. So akong pangutana unsa man gina si Maria sa inyos Katoliko makaluwas kalag sa tawo nga may impierno dili. Okay. Kanang impierno, kung maimpierno na gani ang tao, dili na pwede maluwas. Kay tuan na nas impierno. Kinsa asa man ka makabasag Biblia nga kanang na impierno luwason pa. Di na maluwas. Hinukman na siya. Mo na nga makaingon jud ko nimo nga ang imong pagsabot niya ng impierno nga pinaagi ni Maria luwason pa, hinumdumi nga kung maimpierno ka di na ka maluwas. Pero ang mahal na Birhen Maria aduna si papils kaluwasan. Una,
Okay, katawa siya. Wa pagani ko ka tubag. Atiwason na to. Una, aduna siya papel sa kaluwasan. Nga naman, kay nagsinuptanon siya sa Dios. Siya ang nagsabak sa atong manluluwas nga si Kristo. Siya ang nag-anak. Di ba? Unya karon kung wala pa niya dawata si Kristo nga siya may magmagdos, siya may manganak, siguro igsuon kamong duha. O kinsa na to dinhi, walay Ginoong Kristo nga motunghan ning kalibutan. Kung wala pa ang mahal na Birhen Maria. Amen. Di ba? Esa bro, ang inyo Brad Pastor Archie kamo ang motubag. Ang atong mga mangutana kini atong mga audience. So naay pa last question si Brad. Last one question. Nga ako man din pag-ari, pangutana ra gyud. Kinahanglan sa tubag na sakto. Okay. Yes or no ra unta? Ang pangutana, si Maria ba personally dili revolto makaluwas basta nga may imperno? Oh, lagi ningon lagi ko. Ha, kung tubagan niya, no. Wa kasabot. No, kay ngano ang tao nga na impierno dili na luwason kay na impierno na hinukma na. Oh. Unya, akong gitubag karon nga ang mahal na Birhen Maria apil sa kaluwasan, aduna siya apil sa kaluwasan tungod kay siya. Ingon gani kung apil sa kaluwasan, wa ingon kay ang makaluwas, ang mangluluwas si Kristo. Kay Brad tubag-tubag man masa man kay mahihimuon ta ron nga debate. Pwede. Atong debatihan. I-prove nimo nga si Maria dili instrumento sa kaluwasan. Okay. So, mangutana sila mo interrogate man. humana ang iyang 3 questions. So, mo-proceed ta sa lain na to nakahilira. Brad, maning asa po nimo ihalad ng imong mga pangutana. Kini ang kong pangutana alang ni sa akong silingang taga-Panglaw. Ano nga? Parehas mami taga-Panglaw. Usara ko Brad. Si Brad Archie, si Pastor Archie, kanunay man siyang kaisgot Diyos. Nga ang tanang larawan nga giludhan sa mga Katoliko, Diyos. Labi na gyud ni Maria, Diyos. Mangutana lang ko nimo Brad, unsa may kahulugan di ay sa Diyos. Okay. Okay, to bago na ha. Ang kalugan sa Diyos dili tinuod. Ningon si Apostol Pablo diya sa Roma 1:22 mo ni mga Diyos ngadto sa 25. To bago na ha. Matod nila maalam sila apan mga buang-buang diay. Nga naman, imbis ko na himayaon nila ang Diyos nga may nagbuhat sa langit o sa yuta, mao na himaya nila ang mga binuhat sa kamot sa tao. Plata, batog kahoy. May 5 ha, ulakot ta. Kay ang kamatuoran mahitungod sa Dios ilang gipulihan og bakak o mo ilang gipalabi o gilagaran o gisimba ang mga binuhat sa kamot sa tawo nga unta ang mabubuhat nga maunta ang angeng dayon hantod sa kantoran. Amen. Gipulihan og bakak. Palawat. Ang imong tabag gaganiha Brad nga ang Diyos representasyon sa mga butang dili tinuod. Yes, tinod. Sa to pa kon representasyon sa mga butang nga dili tinuod, Diyos. Si Maria ba tinuod ba dili? Diyos si Maria. Kaalam ni Solomon, Kapitulo 13, versikulo 10. Yan naman magkagisunan. Kaya wala ka na kinabuhi. Okay, ningon, ang kaalam ni Solomon, Kapitulo 13, versikulo 10. Ang pinakalaot nga mga tao. Ang mga tao nga nagpaton sa paglaom sa mga butang nga walay kinabuhi. Wala kinabuhi naglarawan ni Maria Patong Kahoy. Alaot pa ikson, di ka tubay ninyo sa Ginoo. Brad, si Maria ba aduna ba'y kinabuhi o wala? Wala! Patay na si Maria! Wala! Anak, inyo ripulto! Kaya Maria niya yung gito pagkipato! Wala na ikahom! Ilan na sa mga tao! Di pang warta si Maria! Tangtangan ng December 8 election! Di pang milyon-milyon nga kwarta ang mawa sa mga pare! Praktikal lang ta! Dili na to ilaro ng mga tao! Ninglaban lang mo sa mga pare! Nga nagpikariin doon! Mga kaiksunan! Nga nagsapot o puti!
Pero kamo, naloy pang pare ninyo. Wala oy. Ibalik siya, galing ka, hasta kalagi mo. Diya sa purgatorio. Ha? Brad, di na lang kumudugang pangutana kay ang imong tubag. Akong pangutana dili sa agna, to akas tubigon paingon. Okay naman, sige naman. Okay naman. Okay. So, mo to ang opinion. Sunod nga pangutana. Ada apa bro? Nakalinya lang dire bro. Kaya natay line up dire. So, asa man ang imong pangutana bro ipahinungon? Kini ako pangutana, ako ning ipangutana ni Pastor Anides. Okay, hatagan kag tulo ka mga pangutana. Unang pangutana. So sa di pa ko mangutana, hangyon ako nga kalma lang brad. Ay lang pag singgit-singgit kay di man bungol ang among Ginoo. Ug ang imong Ginoo bungol singgit lang. Muna nga unang pangutana nako, may react man kaganina kay matud pa nimo ang mga rebulto sa mga Katoliko, ug mga santos, dili ka kita, dili ka dungo bungol. Na ba kay rebulto nga makakita, makadungo? Taga na ba kay kapakita namo karon nga rebulto nga huliho, makakita, makadungo? Ano mo, tara magkarapana ka ako na magkasunti. Ano ba tayo ng Santos? Wala lagi. Ha? Santos, sige, di Wala. kita. Sige, kadua. Okay. Kadua po tayo. Ay, kadua pangutana na sa buhat 17 versikulo 29. Okay. Kalma lang. Matod pa dire sa buhat 17 29, paborito nga bersikulo sa mga pastor. Hansa mga pastor may pila mo ko. Okay, mga anak man kita sa Dios, dili na to hunahunahon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan, sa tao o bulawan o plata o bato nga kinulit pinagi sa kahanas sa tao. Ako pangutana, kung anak ka sa Dios, dili din mo hunahunahon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan. Kaming Katoliko, ang mga ribulto wa namo una-una nga kana mga larawan mga Dios kana mga ribulto ba wa may una-una na nga kana mga ribulto mga Dios. Ang akong pangutana nganong gahuna-huna man mo ni ana 17:29 nga kanang bersikulo inyo man ginahuna nga kana mga Dios. Okay. Isa may kaya sa Atong balik ko na buhat 17:29 ningon ang Ginoo. Busa kay mga anak man kita sa Dios. Anak sa Dios, Dili na to nanaon nga ang pagka-Dios sama sa dagway sa larawan sa tao nga gibuhat sa kahanas sa kamot sa mga tao. Kung ikaw pasultiyon, wa ka nagunahuna kay nagipinsa man ka sa batak. Pero unsa na lang ang ato mga katigulayan. Nagluhit, nagampo, nagunahuna. Pero dili sila magunahuna kay libungan man sa mga tao. Pero mga tigulag, gipistahan pa man galing, gihawan, wa ka maulaw. Wa ka ba maulaw? Gipistahan mo ang tao nga patay na. Gipatuon ninyo nga kana mga tawana makaluwas, walay makaluwas lain si Kristo lang. Ningon si Kristo Rixon diya sa Mateo sa John 3:16, for God so loved the world that he gave his one and only begotten son, that whoever believe in him shall not be perished but have everlasting life. Sang Kristo tamuto dili ni Maria, ayaw na mapagpakalingon kay gipakamatyan ka ni Kristo, giluwas ka ni Kristo, pinaagi sa dugo o sa iyang kamatayon, siya lang. Okay. Ikatulong pangutana, nakasabot di ko sa tubag di mo. Tubag yun, bahala sa iyo. Kaya na, katulong ako nga pangutana. Ang mga anak sa Diyos, wala man may maghuna-huna nga kana Diyos. Kamura may kahuna-huna nga kana Diyos. Kamura diya. Muna nga. Brad Anides, na matulas na ko nga pangutana ko ta, ay napagkakahuna na. Yan kanon, kanana nakasabot ko ni Brad Anides, atong sabton ang atong isikataw. We never look down to anybody unless we are helping them up. Kay, ibasa niya ang Biblia. Sakto man ang Biblia, ibasa. Sakto ang Biblia, ibasa, pero ang kabasa, masakto. Okay, so, next question. Next question. Ay, ikaw tayo. Ikaw Okay, tayo. panahon na ninyo na makapangutana mo suod. Unang, tagaan kag tulo ka pangutana. Ano pa pala Una pa. pala ninyo na maingat sa mga pare. Looy, kayo. Asa man yung pangutana mo ay Panginoon. Okay. Brad, Anides, naay pangutana. Isa lang. Suko ka lang. Wala ba yung pare ninyo? Alam mo gina, pare man sa Biblia.
Okay, sige. Kada hapon, kay Musakay ko Bordawin, ako ginay, labdano na sa mga imay sa ato ang simbahan. Nangawala mga among imay sa among simbahan. Di ka ikaw, nangawa sa lang, labdano na ka lang among simbahan. Kapatid ako. Kapatid ako. Matang niya, hilatanon ko na po sa simbahan. Okay, tabagon mo na ako. Tulog na bersikulo sa Biblia. Nagingon ang pulong sa Ginoo diya sa Kanang Timoteo. At 2:16 Exon, ang tibuok kasulatan, gisulat o pagsalandag, gikan sa Diyos o papuslanon kini sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagpadlog o sa pagsaway. Dito, no 13, musa padlunga sila sa walay pugong-pugong aron magkamaayo sila sa ilang pagtuo. Ikanang Timoteo, 4:2, magwali ka sa pulong sa may kagayunan o wala, magpadlong ka, magsaway ka. Kaya naman, giilat ta sa mga pare. Ha? Gilat ka! Patay ang buwan sa purgatorio apan giluwas sa ni Kristo. Tarong ba na akong lulo? Ha? Nagpaampo sa iyang asawa. 20 katoy, 30 katoy, di panghatag ang mga katigayunan aron lang maluwas. Pero ang Biblia nagingon 2000 katoy 23 sa milabay diluwas ta ni Kristo. Pinaagi sila kamatayon. Wa ka maluoy ni Kristo. Nagantos ng motibo tapos ikaw laban ang mga pare nga nagpatak sa mga tao. Ha? Okay. So next Ikaw question. mga pare niya. Ito pag na, badlungan mo kay sayo yung pagtuo. Para matrabutan na Sayo yung pagtuo. Ano ito Kaya pa. Wawon na nangilabot ang inyong imahe nyo simbahan kung saan na. Ganong inyo manangilabot ang among imahe sa among simbahan nga wala na pala. Antik na na. Di ka ikaw yung nangilabot. Huwag mo tuloy na po. Nagbuhat lang ko sa giyon sa Ginoo. Huwag ko lang po. Nagbatlong ko ninyo na sa iyo pinagbuhat. Oh, okay, trabaho na ko, obligasyon na to. Isip alagad sa Ginoo nga papaybaw. Aron makakita kini mga tawhana nga diputaan ni Satanas. Diyan ang mga bato kahoy ng mga santos. Kamo rin mitona nga santos. Ang santos ito, ikaw nga puring pata nga makaistorya ka na ikalag. Kada walay kalag na binuhat isabot sa tao. Okay. So, natay sort pangutana. So, Mao na ang yan na ako expression igsoon. Okay. Dili ko ingon nga nasuko o Pastor Anides, doon na pangutana. Tulo ka pangutana. Mayong gabi yung tanan mga kaigsunan ko dyan ni Kristo. Ang tinod na magwawali, iwali ang kamaturan. Diba? Kanina kong igsons, kaning kakbal ko karon. Wa po kadinig ani nga nagwalig kamaturan. No? Nadinig man nato nga ang iyang giwali pero lang pagmarites sa simbahan Katoliko. Amen? No. Ang mga mo ikson. Nagdala man ka sa ngalang Hesus Kristo. Nagdala ka sa ngalang Hesus Kristo. Kinsa may inahan sa imong Hesus Kristo. Exod, klaro kayo, Exod. Si Maria, gibuhat siya kay instrumento sa Diyos, pero wala rin Ginoo, simbahan niya si Maria. O sa Ginoo ni Kristo Jesus, Lucas 4:8, si Jesus mingon, simbaha ang Ginoo na imong Diyos o siya lamang ang alagari. Ngayon ang galod ka ni Maria. Ngayon ang galod mo ni Maria. Na ang Diyos sa Exod, pili ang ginahan. Pili ang ginahan mo simbahon. Ang amahan, ang pinaagi sa anak, ang limayaon, ang amahan. Sa tuwa sila na. Tulog na ninyo ha. Ikaduhang pangutana. Bakit pa sa imong matag wali nangayo kag katahuran? Mingon dahil ka, aniya kami kay magwali kami sa mayong balita. Pangutana. Kinsa may naghatag nimong otorite na magwali sa mayong balita? Okay, simple kay Exod, ang Ginoo. Mateo 28:19 ngadto sa 20 o Marcos 16:15 ngadto sa 19 40 kadlaw nga nagpakita si Kristo sa mga tinuran, ningon siya mga kaigsunan. Ningon siya, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o gisanyo ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan, ang matong pagbabatismo mamaluwas ang panagdili mo ito pag-aukman sa silot. Mga Exod kayo man, gilat mo sa pare, di pa to Exod,
na ang bunyag sa bata pagtino. Dili ba? Kung nagwali ko, ano ang mga pare, so, mawawa na tubayan sa mga tao. Ay, kung saba, no? Saba. Nungtana, rin ko. No? Matiyo, Betyoso. Nungtana ko, kay naghatag niya authority nga mag-alis kung balita ang iyang tubag perting layuwa. Ikatulong pangutana, nagtukod man ka og simbahan. Kinsa may naghatag ni mong authority nga magtukod kag simbahan. Ang Diyos gani. Ang ako na kang gitubag. Maglakaw ta sa tibok kalibutan. Gibuan tinunan ang atong katawhan o bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Timanin ninyo na ako magapan kaninyo hangtod sa katapusan sa inyong kinabuhi. Wala gyapon pare episode pa ko. Ang Ginoo naghatag sa mga kaigsunan, nagingon siya ang uban iyang gihatagan na mahimong apostoles, ang uban mahimong propeta, ang uban evangelista, ang uban mga pastor, o ang uban mga magwawali aron sa paghimbit sa balaan ng ministeryo diya ni Kristo Jesus. Wala gyapon ang pare kay man bataton. Okay, but actually, inom sa tubig. Dahil ato sa tagaan si Brad Erchan, series of relax time. Relax no? Asa. Ako sa tagaan si Brad Anidis o time nga mo relax. Ako pautan o ni si Brad Kaloy. Brad Kaloy, ako yung mangutan na. Not as moderator, but gusto na ko nga na-i-clarify para makapahuhay po si Brad Archie. Okay ra. Ay, pwede ra. So dito ko Brad Kaloy mangutan na. Brad Kaloy, doon ako yung pautanan nimo. Miingon man si Brad Archie Anidis nga ato ko nung gisimba si Mama Mire. Mo na iyang giingon. Brad Kaloy, as Catholic, ato bagong gisimbas ang mahal nga birhen? Ato bagong gisimba ang mahal nga birhen? Kaya mo may giingon niya nga ato gisimba. So, ikaw as Katoliko, ato bagong gisimba si ang mahal nga birhen o dili gyud siya simbahon sumala sa pagtulon ang Katoliko? Sumala sa pagtulon ang Katoliko. Sumala sa pagtulon sa simbahan Katoliko, si Maria wala gyud simbahan. Ang nagtumutumo rani nga gasimba, gisimba sa Katoliko siya ra. Pero ang Katoliko wala magsimba kay ang panudlo sa simbahan Katoliko sa libro sa My Catholic Faith page 107, Mary cannot be worshipped because worship belongs to God. No? Dili mahitabo nga si Maria simbahon sa mga Katoliko. Mo panudlo. Ang problema lang ani adunay nagtudlo nga siya rin nagtudlo nga ang Birhen Maria isimba, pero ang pagsimba sa ang panudlo sa simbahan Katoliko wala simbahan si Maria. Okay. Ikaduhang pangutana kay tuluman ka pangutana ako. Okay. Magtod ni Brad Archie Anidis, ang kahulugan daw sa Dios binuhat sa kamot. Naabay bersikulo ana nga mabasa nga ang meaning sa Dios binuhat sa kamot o ang meaning sa Dios nagrepresent sa butang tinuod. Asa man ang biblikal ana? Ang biblikal ana nagrepresentan sa butang di tinuod o kanang iyang giingon nga anything nga binuhat Dios. Ang biblikal ana igsoon kanang 1 Korinto kapitulo 8 versikulo 4 biblikal na ang Diyos nagrepresentar sa dili tinuod, pero ang nag-ingon diha nga ang base siya na kinulit gigamit ang kamot sa kahana sa tao kana iya na ang mugda, pero naa na sa Biblia, pero kana nagrepresent na sa butang nga dili tinuod. No? Okay. Kanang Diyos nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Apan iyang ipagawas nga kanang mga larawan sa Katoliko, mga Diyos. Pero ang mga larawan sa simbahan Katoliko, naa man tanan, mga apostoles na. Di ba? San Juan, San Pedro, mao gani gitungkuran sa simbahan. Di ba? Ang mga Diyos wala na mo exist ni ining kalibutan. Wala na kinabuhi. Pero ang iyang giingon nga kining mga apostoles na mo'y giilan ato mga santos, wa maguna siya ka-determine unsa ang santos o unsa ang Diyos. No? Giusa niya ba ang santos o Diyos? Giusa niya. Pero gikurambos niya ba?
Pero wa niya pangitaan nga unsa ni Santos o Dios. Ang Santos sa in English, holy. Oh, i-research na. Holy. Mao na ningon si Cristo diha sa sulat ni San Pablo di San Pedro, 1 Pedro 1:16, pag balaan kamo. Ha? Oh, buhi. Oh, buhi lagi. Karena na Biblia tanan buhi pa din na ron. Wa, patay na tanan. So, brother, siya paminaw sa tubag. kanang mga sumusunod ni Kristo nahimo ng santos apan pariya para nila ilang gihimong Dios. So wa sila makasabot unsay meaning sa Dios o sa santos. Iyang girakon na kining santos Dios. Asa man po na mabasa, asa man po na makuha sa mga libro, mga diksyonary nga ang santos Dios. Wa kay mabasa ana. No? Mo na nga iya ra nang una nga kanang mga santos Dios. Okay, last question, Brad. Okay. Kaloy. Matod niya ganina nga ang tanan kunong larawan absoluto. Oh. Ang tanan kunong larawan ang tanan kunong larawan absoluto nga Dios. Ah. Sakto ba si Balanides ato nga iya ekspedisyon? Dili. Ang tanang larawan Dios. Dili, kiniingon diha sa Leviticus Kapitulo 10, versikulo 10, ilhan ninyo ang balaan o dili balaan. Kung saan man nimo pag-determine sa balaan o dili balaan. Ang dili balaan mo ng mga Diyos, apan aduna say balaan. You cannot determine Diyos kung walay atbang niya nga balaan. Ha? Ang balaan na ng mga igsuon, ang mga santos. Sa Binisaya, ang gikan sa Griego, santos, sa Espanyol, santos, nya sa English, mo na etimologiha kagikan nga mga pulong. Sa English, holy. Sa Binisaya, balaan. So, ilho na to ang balaan o dili balaan. Ang mga santos mo na balaan. Unya, dili ka makadetermine sa usa ka butang kung one-sided lang, usa lang gihimo nimo usa ba. Ang santos Dios giusa nimo. So dili ka ka-determine ana unsay tinuod. So kinahanglan angay natong pangitaon kung unsa gayud ang balaan ug dili balaan, i-differentiate nato para makakita ta unsay kamatuoran. Okay. So nakapahuay na gamay si Brad Archanides o proceed ta sa atong pangutana. So asa man nimo na ipasinungod ni mo pangutana? Ari, ay sa nasa versikulo sa mo daw ko pangutana ha. Ay, pero wala na bro, dili na siya tubag-tubag ng pangutana ni sa atong mautin. So proceed ta sa tulo ka pangutana nimo bro. Mayong gabi pinangga. Ang pangutana, di ko mag-bye-bye o pangutana. Ang pangutana, gibasis Biblia, kay ang imong igamit, Biblia man. Mao na yung pangutana. Sa versikulo. Sa Exodus Kapitulo 25, 17, ningon dinhi. Wises pagsalsa bulawan nga kirubin. Ug ang ilang mga pako magbukad duha ka kirubin nga sinalsal nga bulawan. Duha ka buok ug nihong Ginoo diha himo ang pagkampo. Nangyo kinulit nga larawan. Ang pangutana, pulong Biblia man eh. Pulong Biblia Pulong sa Dios, pangutana. Tinuod ba niya o sayo? Tinuod kisay gisugo si Moises. Dili ang mga tao ang gisugo. Pero tuiso nila kung makaikyas man mo karon igsoon sa tubangan sa Dios ipahupon di mo kaikyas. Kamo nagpaabot ang atsa aron tungaon mo sa Dios kung inyong tuison ang kamaturan. Si Moises ang gisugo dili kamo mga Katoliko. Okay, sunod pangutana. Si Moises lang. Sunod, follow up. Sa Ezekiel Kapitulo 41, 17, ang basahon. Gikan sa bumbong kisami, palibot sa dingding, gikulitag mga larawan. Doon ay larawan sa kirubin, doon ang po'y larawan sa tao. Dili tawo na. Pagmira ay sila na naman. Sa ilang translation tawo. Pero sa King James sa Exxon, dili na tawo. Pagmira na Exxon, pagmira. Sila. Kaya sa inyo lang ibigyan na. Sige lang, okay, granting na. Sige. Okay, tubagon na to. Okay, tubagon na to. Sa Ezekiel
Sa Ezekiel, ito. Okay, Makiti 22. Okay. Ang templo sa Diyos, dikit ng mga larawan. Larawan. Larawan sa angin. Sangin. Nailarawan sa Tao. Sige. Nailarawan sa baka. Okay. Ako yung larawan sa tao. Okay. Kasi ito na. Tana. Pulong mo na sa Diyos, Biblia. Tinuod ba niyo, dili? Ay. Tinood. Tinood. Pero wala pistahe. Depression lang. Wala simbahan. Wala yugbuha. Pero ang mga tao na ignorante, napista sa batong kahoy. Okay, sir, decoration to siya sa templo ni Solomon. Pero di mabungkag sa Diyos na mga tao na nagsimba na yun. Since sa tumbaga, labitin, Maikson, mahibulat mo sa mata. Ayaw lang ba niya ang sayop sa mga pare? Kay gimag-ilag ta, sukan pa sa dugay nga katuigan. Buti na lang na si Dr. Rizal na nag-discover na there is no purgatory in the Bible, which is I read in the New Testament or in the Old Testament. Pagpangilag ang purgatorio na gipatuo sa mga pare, anong kamaluwas? Sa pangilag, walay kantidad ang kinabuhi sa tao kay pilinon kinikaayo sa Diyos, dili magpalit sa kwarta o sa patuloy sa lawasan. Sa likod, ha? Ingana kayo pabukang ninyo, nagpatabag mo ng mga santos sa likod ko, kay Punoy, magtabag, dili magtabag, ang tunay kiniya. Di na magtabag, ilan na ninyo, asa makana mo. Okay, sa nuling itagiri. Brad. Last question. I-search! Ay, oyon mo ka sa tanang pangutana. Naman kayo. Ay, sa Exodus, ulit, sugo ang Ginoo, pag-ulit, pangutana, tuban na, sakto. Sa Ezekiel 41, 22, ang templo sa Diyos, di kulit at mga larawan. Dahil matana ko, sakto ba ni? O dili. Sakto. Pero, pangutana. Sa Dos Crónicas 7:14, ngayon Ginoo, dipili ko ni templo ha, diin simbahon ako. O pamation ko ang pag-ampo, dinhi napita, hangtod sa kantoran. Pangutana, mo yun kasi no, mo sopa. Igsoon, klaro kayo no. Ngayon si Cristo siya, kronikas na nipili ko galing nga templo aron dito ko simbahon. O ang mga maampo sa malampo sa mga matinunanon dunggon sa Diyos. Mga buhi, dili patay. Kaya ipulto ni mo, ganiputari mo, nga sa inyo San Vicente. Makaistorya ba na? Makadulan pa na? Wala, Igsoon. Si Cristo pa naman now. Ayaw pa ilan. Ayaw pa ilan, sir. Man, wala naman, natigulan na lang mo. Di mo minalap sa kamaturan. Kaya nga naman, ginutaan mo sa mga Diyos ninyo. Okay. Okay, so next question, Brad Jimmy. Tulog ka pangutana. Isa lang mo. Isa lang, Brad Pastor. Ngayon po, Pastor Niedes. Ngayon po, nalakoy gamay, di po kumamutana nalakoy gamay nga murag masulti ba? Pagkatinuod lang, nagin mo sa pagkapunagin po, ang pastor sa una man, nituluin nga magsikasingka. No? Moro mga karupusin ko sa pagkana. Kanina na namutanan mo nga kinsa inahan ni Kristo nga imong gisangyaw kay kasangyaw mga ni Kristo itupag ka nga si Mama Mary. Okay problema na. Karon kay inahan man si Mama Mary, sana po kasuko niya sa ikaupat na gumanmes kay ingon man nga tahura ang imong amahan o ginahan. Karon ang pangutana, isa maday sayop di ay nga mulspit sa inahan kay pag gumanmes mo nagingon. Karon ang pangutana na ko ani concern ko, kinsa may angay respetuon si Mama Mary nga inahan sa Ginoo o ang pastor. Okay. Ito, Pastor mo. Kumaka. Ako lagi. Order. Atong ihangyo nga ang mga audience dili lang sa pon magyaw-yaw no. Mo-focus lang ta sa atong station, Pastor Niedes, para makapaminawtan niya. So ako lang ihangyo ang naminaw nga mo atensyon lang ko ta diri sa atong gihimo ron nga dialogo. So proceed sa imong tubag, Pastor. Okay, mutahon pa to ni Maria nga batong kahoy ka santos nila dili. Kayo wa na kinabuhi. Kung buhi pa si Maria karon, mutahon to pagpatay na dili na. So kaya man so Diyos na si Maria. Kasi natasan. Ano ha sana pag 1 minute lang manit ha. Lingon ang barok size, attention barok size pa to. Lingon ang pulo sa Ginoo. Dito sa Babylonia, makakita kayo ng mga Diyos-Diyusan gawa ng kamay ng tao, plata, bato at kahoy.
na kinatakutan ng mga pagano. Huwag kayong tutulad sa kanila nang makita ninyo ipinagposisyon ang mga ito at pagkatapos kanilang sinasamba. Pagano na napatulan, di ko respeto nila. Hindi na si Maria, ang Maria na nasa langit pa Edson, napakalan sa kinila ni Abraham. Wala pa siya sa ginarihan sa Diyos. Okay. Kasi Kristo pa ang namatay. Ang nabanaw. Lingon ang unang Timoteo. Okay. Lingon ang unang Timoteo 2:4. 5 ito, buod sa Diyos na maluwas ang tanang tao o paibalo sa kabaturan. Ano yung pagkibag? Kaya may usalaman ka Diyos o may usalaman ka ipatiliwala o manlalaban dali sa Diyos na mao si Kristo na nagpagkatalo. Dili si Maria. Okay, sunod pangutana. Wala ko plano mo paluap kay usara ba yung tingon karon gila ko yung talaga pangutana mo paluap na lang ko niya mao na dayon no kay taas sa pangayo bangaw lang karon kay nagisgot magkanang taas kay di mo natupag bisog pasapot pa kay patay na si Maria wala na sa kalibutan di na ko tahulog karon ang away sa ano ba imong mama patay na buhay pa ba o buhay pa patay na ba dili ni mo respeto ni mong mama o patay na Son, natural maghandog ka pero ayaw Sa'yo namin napisahan. Ayaw pistahin. At sa'yo ginawa sa mga tao ng mga ignorante. Ipistahan si Maria na magkagkahon. Huwag mo maunaw. Huwag mo maunaw. Huwag mo maunaw ni Cristo Jesus na nagpakamatay. Tungad kanino. Aram labang ikaw maluwas. Tapos imong ipayo. Imong email katawanan. Ang alagad sa Ginoo na nagpalit sa pulit. Okay, bata lang. Okay, last question. Last question. Salamat kadto Pastor Ides kay imo man tupag ang akong mga pangutana bisa ano matupag nilikoy. Karon sa di pa ko mo uli balik, moingon na lang jud ko. Salamat sa imong pangatupag kay karon nakahadungog na ko nakakonklud na kami daing Katoliko kay bawang respeto ginahan. Ikaw sa imong pagkapastor, wala ka kay bawang respeto ginahan. Ang dugma ninyo may soon. Dawan ipakita ang dugma. Nga buhay kayo yung mga ginikanan o gamaan. Dili kayo sa patay na. Dawan nga buhay. Nagpapatay na may soon. Wala na yung panahon. Ipakita ko ng dugma sa inyong inahan o ginikanan. Kaya kung patay na, uwahin ang talan. Pagpunsa na imong apo-apo. Bakit kanatan? Arang maluwas. Ikson, nagingan ang Roma. Jesus sa Nupe. Ang kaluwasan. Anaatunod sa imong baba. Kaya kung inasugin mo, Yesus Kristo, mao ang Ginoo na imong Diyos, diya sa imong kasing-kasing, o muto ka kaniya, na siya, na banal, gikan sa mga binatay, mabaluwas ikaw. Ayaw kang Maria, di ka maluwas. Ayaw kang Maria, di ka maluwas. Kung muto mo Maria, si Kristo lang, ang akong ipamatunan, si Kristo ang iwali, si Kristo ang ipagbuhagay, sa tibok kalibutan, kay mo'y gisugo, sa mga apostoles, panglakaw ka mo, iwali, ninyo si Kristo Kristo. Bunyagin sila ang mga pare, giilan ang mga tao, di ba to mga tao, nga bunyag ko na ng bata, bisag dili, sa Biblia, halag ka na, Okay. ilag mo. Okay, bro. Ato sa hatagan si Pastor Ines o time na mo relax. Ato sa ibalik si Bagkaloy dito. Bagkaloy, hindi ako pangutan na intindi para nimo pero para makarelax ang gamay si Pastor para nagnanak ko nakahilina diri nga mutan na sa iya para di po siya kayo sobraan. Brad Kaloy, kaganina sa inyong topic, imong gisgutan tong mga Diyos-Diyos. Pwede ba nga imong i-explain nga kung unsa ni mga Diyos-Diyos sa giingon sa Biblia? Okay. Unsa man yung mga Diyos-Diyos sa gisgutan sa Biblia? Naapil ba dinhi ang mga santo sa Katoliko? Wala. Hindi mo bang i-relate ng mga santos, ang mga Diyos-Diyos? Kinsa man sila? Nakapato kasi bahang Katoliko na toron nga sa atong altar diha? Wala yun. So, ang gingon niya sa Biblia ng mga Diyos-Diyos, huwag kayo mabasa niya nga ang mga santos Diyos-Diyos, ang nagtumutumo na siya. Ang mabasa niya sa Biblia, sa unang hari, Kapitulo 11, versikulo 33, 36, adunay daghang mga Diyos-Diyos, si Kamo, si Moab, si Astarte, niya sa buhat 19:27 nga adunay Diyosa sa Asya, kinsa man si Diana. O kininta ng Diyos-Diyos dinhi sa Biblia sa unang Samuel, ako'y Diyos-Diyos diya si Dagon.
Oo, ng Samuel. So, ang tanang Diyos-Diyos nga naa sa Biblia, larawan sa mga Diyos-Diyos nga naa sa Biblia, wala ka na nahimutang sa simbahan Katoliko. Ang nagtumutumo raan na sila. Pero kung ato ng pangutanon, nga aduna ba'y larawan ni Baal dito simbahan Katoliko, sure ko nga ngayong tubag wala. No? So, kining mga Diyos-Diyos nga naa sa Biblia, tungod kay habuguan ang Diyos, kay nagsimbag Diyos-Diyos, bisan gani nining kalibutan naron, adunay daghan nga nagsimbag Diyos-Diyos. Kung saan? Kolosas 3:5. Ang mga bisyo, no? Kaulag bisyo. Mao kana ang usa ka paagi sa pagsimbag Diyos-Diyos. Dili lang kay larawan ra ang gibase diha nga larawan Diyos-Diyos na dili bisan gani ang bisyo nato karon na atong gipaka-Dios. Ang kwarta atong gipaka-Dios. Mo nang ingon ni San Pablo, hangyuon ko kamo, no? Kay daghan karon nato nga nagsimbag Diyos-Diyos pinaagi sa bisyo, kaulag, no? Mao na ba Paul? Okay. Dili lang sa larawan, dili lang sa larawan. Huwag nakasiguro ko nga nakarelax sa si pastor. O sugod na po sa pastor sa pangutana. Tulo ka pangutana. Ngayong gabi. Wala siya nga bro. Ang akong pangutanan ni mo, Brother Archie, sa matag wali nimo, dili yung mo malikayan ang ina ng sige. Hey, Kilo. Dagan tagauban nagpahipit na diha. Ako. Nagpahipit. Sige. Punta na. Okay. Sige, punta na. sige. Sa matag wali nimo, grabe kakaayo ang pag-atake, pag-BIBI sa atong mahal na Biring Maria. Pangutana, unsay sala sa mahal na Biring Maria diha kanino kay grabe man kasuko. Tubagon mga kaigsunan. Okay. Unang Korinto, Kapitulo 10, 1 ngadto sa 10 maigsoon. Si Apostol Pablo, mingon sa Apostol Pablo, agig pasidaan sa ato mga katiguanan sa panahon ni Moises. Bisan pa sila gibautismohan, kaya nakalata sila sa dagat, o nakainom sila sa bato, na mga tubig na si Kristo, ang panakalaghanan kanila, gilaglag sa Diyos. Kaya nga naman, kung wag ka na nagpista sila, nga nun ni Diyos Maria, na nagudya ka, na naginom, na nagkaon, nakigilawas sa Diyos, sa batong kahoy. Wala'y tumagunay sala ni Maria nga batong kahoy. Gipista Ang pangutanan niya, unsay sala sa mahal na Biring Maria diha kanya. Pero ang tubag pating aywa. Palat. Order no. Para Bad Archie walay komentaryo nimo sa mga nangutana. Pwede na pod kumuhangyo nga pwede na unta nga mo direct to point na ka. Di na kayo papabulak-bulak bakit malayo magunta. Dili man sila kasabot God. Dili ta masabtan. Order. Dili ta masabtan kung dili kita mo poko ang subject matter. Mao nga doon na daghan remark sa mga utana nga mo komentaryo. So para nindot ang atong educational na ay mapopo ning atong mga audience. So nindot na ang pangutana responsive. So dapat ang pangutana diha na unta sa mo focus para doon na tayo mabitbit sa atong pagpauli sa balay. Kaya murag pwede magod ka bro, murag wala tayo lain mapopo, gawas lang hinuna na murag kasuko nato ilitrin. Nindot unta nga naapod tayo madala mabaon sa atong pagpamauli nga nakabitbit taong magkamatuuran. Mo nang ako gi-propose din na para doon ay order, so mo response lang taong sa pangutana sa atong mga questionnaire. So, pros balik na Brad pala. Ang sala ni Maria Kung nga pangutana. Okay, tumagaw tara ko Maria, ang sala ni Maria ka batong kahoy. Di man, ang akong buot pasabot mo, basig waka kasabot. Example ba? Kini si Brad Ephraim. Example ha? Brad Igdal. Palitan ko niya sumbag. Nangutana ko niya, unsay sala na ko niya. Mara akong buot pasabot mo. Akong balikon ang
akong pangutanan nimo ug tubagasad ni o karon. Sa matag wali nimo, grabe ka kaayog, bugal-bugal, nagayaka, tag-atake sa mahal na Birheng Maria. Kung baga ba, katumutan niya ba? Ang akong pangutana, unsay sala sa mahal na Birheng Maria diha kanimo? Okay. Gusto ko nga mahibalo mga tao, ang nahimaya karon si Maria na Hinuon. Dapat ang mahimaya si Kristo Jesus. Atong gipaglaban si Kristo Jesus. Ako siya gikasugay kiningon ang Mateo 6:24. Walay tawo nga makalagad sa duha ka galon. Kaya ang usa iyang himayaon o ang usa iyang ipabos. Mao igsoon nga nag-alagad ko ni Kristo Jesus lamang. Di ko mag-alagad ni inyong Maria nga batog kahoy nga inyong gipistahan kay inyong gipangwarta si Maria nga patay na mga igsoon. Order, Walay order, puangon. order. Ang pangutanan ni Brad pala, Ano to? unsay sala. So dapat responsive daw sa may sala daw ni Birhen Maria nimo nga grabe man nimong kasuko. So mao na ang gihulat ron sa makatawhan. Okay. Sa maghuwat ang mga Usa tao. ba di? Ang Katoliko nag-promote ni Maria nga batog kahoy. Ako nag-promote sa kamatayon ni Kristo sa kinabuhi ni Kristo nga ang kaluwasan ana laban ni Kristo Jesus akong barugan. Order. Si Kristo lang ang akuha. Tay problema ana. Kay kami nito umi nga si Kristo man luluwas. Oh. Ang ato lang baga para masabtan ta sa mga tao nga naminaw kay educated naman ni sila. Oh. Dili ta respeto nato ni mga tao diri ba? Dili ta magpasulabi sa atong gibati ba? Kaya kanang imong gisulti bad Archie, 90% ana giuyunan namo na di na debatable. So kining ato mga audience nabalaka ko ba kay ni ara ba sila na magdungag pan mangaon panunta sila. Mga educated naman ni sila. So ayaw di nato gusto nga manguli ni sila nga mo remark sa ato nga wa ta edukasyon. So mao na nga ang pawataran ni Badpalak unsa man daw sala ni Maria nimo nga grabe man nimo kasuko niya. Mo lagi tumagan Unsa ako. man masala. Okay. Ang sala lagi ni Maria. Ano sa bro, Archie? Anong makasabot juga? Nakasabot ka, pero hindi rin gilihis. Ako uspo po ka na ha. Ikatungo na eh. Kumbaga, jugog taro, hindi ko magbalik-balik ano eh. Sa matag wali nimo, sige ka, yaga-yaga, pag-atake, pagbugal-bugal sa bahal na Birheng Maria. Ang ako pangutanan nimo, kay gadingot man ka sa mahal na Birheng Maria, unsay sala sa mahal na Birheng Maria diha kanino tubaga ko tarong. Simple. Ako nagwali ni Kristo dili ni Maria. Dili na ko i-promote si Maria. Nga naman, kay mo igiwali sa mga pare. O ako sa 1 minute ha. Roma 6:23 ha. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang hatag nga gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga anaa ni Kristo Jesus. Mo na si Kristo kung iwali. Si Maria Megson, wala siya sala, pero kanina yung batong kahoy ng Maria, nga gipromote sa mga pare, dili sa Maria ang sadan, ang mga pare nga nagbuta kaninyo. Nasa sala nimo wala. Oh, wala lagi sala sa Maria, pero ang mga pare, gigamit si Maria, ma'am, sir, aron kabutaan, walay sala si Maria, kisay sala ninay nga nung naata karon nga nagibate para sa kahayagan, para sa kamaturan tungod sa mga pare kay nagbakat sila diha kaninyo. Okay, order no. So Okay. ato nalikayan ng mga Ano to ba na? mo personal attack ta sa Bago na attack, pare. So, ang ato Bago nag-isgot o katoliko ang nga ato pare. order ba na say kay educated na bagay ng mga tao dili ta magpakaminos ba under manilisimita ani nga wata edukasyon. So ang ato nindot na tubag na gyud si Brad Arce sige. responsive. Responsive. So the best na. So ang ato din ayaw lang i-attack ng mga pare o manilabot sa ato istorya ng pare na. Ang pangutana raman si Mary kung unsa iyang sala. Ayaw i-apil-apil ang pa ikaw man ang gipangutana, ayaw ang pare. So kinahanglan nga educated ta kay para sa ako nang giingon dili ni para sa amo ha, para po din nimo na concern man gud mi sa imo. Kay na concern mi ngano daghan na bang katoliko din ug dili katoliko. So hinaot nga makadani ta og mga tao sa dawi sa atong pag-istorya. Naabay mga tao ba nga ma-attract nga mao na ang buti pasabot. So dili ka ilang mabitbit ang kasuko
ang kasilag sa mga pari, ang kasilag sa mga tao, so wa to magtudlog ugma. So mao nang ako karon as moderator, mao nang akong concern ron hinaot unta kanang atong pagsulti dili gyud ni masayang. Mabungahon unta ba nga mabitbit nila ang gugma, ang kamatuoran ug ang pagkamaayo sa atong gidisay pulong ra man ni sa Ginoo ni atong kisgutan. Dahil ang mabitbit nila ang kasuko. Okay, to Kasi na ko ha. sa mga tao. So ato lang nga ang pangutana para nindot, para ganahan din sila mamalik, nga naa ilang mapokpok nga kamatuoran din mo nang ato is nindot lang, dili lang sa ingon nga kung sa may sala, wa man nagyud sala di mo, ay na lang hilaptin ang mga tao. Okay. Okay. So Ako okay, ako sa dito pagka sa si Brother Paul Gamay, okay. Ako igsuon, wa ko nagisgot og pare sa Katoliko. Ang akong gisgotan pare sa Biblia. Nagilty lang mo. Nagilty lang mo. Kay Hebreo 4:12 ha. Nagingon Paulo sa Ginoo. Kay ang pulong sa Dios hait kini sama sa duay sulab nga mudulot kini diha sa kinauyukang bahin sa inyong kasing-kasing. Nasakitan lang mo. Wa ko maingong pare sa Katoliko. Kung ano nagilty man mo. Ah? Okay. Pare, general akong gingon, ang Iglesia ni Cristo na pare. Ana sila ministro nga pare, ang Agripay na pare. Ha? Okay. Namigson, asan may pare? Oh. General man akong gingon. Ang pangulong pare ng Igsoon mo si Kristo. Oh. Kunya ang abe kasuko. Okay na. Oh. So okay na ba? Diba? Sige, pangutana. God bless. So, God bless. proceed sa pangutana. Mayong gabi pinangga. Bare gabi. Ang pangutana sa unang Pedro 2:4 ingon dinhi. Panoon kamo mga ingon nga mga batong buhi. Ug ipagamit ang iyong kaugalingon ingon nga mga balaang pari. Pangutana, naabay balaang pastor mong basa. Simple kayo, so no? Ingon nga balaan nga pare. Kinsa may pakita igsoon, pari tang tanan at tubangan sa Dios. Sa ikaduha nga kinabuhi. Ha? Ang pari ninyo igsoon. Ngano nagpatawag pari wala man anak. Ningon ang pulo sa Ginoo. Ayo pagpatawag og amahan kay usa ra inyong amahan ngadto sa langit. Usa lagi buhat aron tahuron sa mga tao yukbuan. Gitawag og pader aron ka Okay. mahimong uliton. Order. Hinumdum na ito pangutana naabay balaang pastor. So dapat responsive ka. Tupagan lang godog naaba o wala. Di mo lagi hulat sa mga tao. Mo na ipagpay pangutana. Balik ito pangutana nimo. Sige. Usa kili na? Sa Sa kapitulo ha? Unang Pedro 2. Unang Pedro. Okay, unang Pedro ha? 5. Okay, unang Pedro. Ano ba? Panoon kamo ingon nga mga batong buhi. O ipagamit ang inyong kaugalingon ingon nga mga balaang pare. Okay. Unang Unang pangutana. Pedro. Diha ka kung kanon basinog nagbaka ka. Ha? Unang Pedro sunod. Unang Pedro lagi. Unang Pedro 2 4:5 akong basahon. Nga kaniya manool kamo sa batong buhi nga sa pagkamatuod gisalikway sa mga tao apan sa Dios pinili sila kinsa man si Kristo manigsoon ang ipasabot ini dili man ang inyong mga pare ayaw to isa ang pulong sa Ginoo brother ayaw kwae ayaw pune ayaw pune mo may gingon dire nagbasa mo ko igsoon ha okay ha nga kaniya manool kamo nga sa batong buhi nga gisalikway sa pagkamatuod gisalikway sa mga tao kinsa gisalikway sa mga tao si Kristo kaya nangadto sila sa batong kahoy singko kamo sa ingon nga mga batong buhi ginatukod kamo nga usa ka balay nga espirituhanon usa ka pagkasiserdote nga balaan aron maghalad kamo sa mga halad nga espirituhanon nga nahamutaan sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus sa tubangan sa Dios igsoon pari tang tanan mo giskutan dili kay sila lang nga yung pare nga gipatuo mo igsoon nga kunuhay nagtudlo sa kamaturan apan naglimod sa mga tao Okay. So si pangutana Kristo ang ipasabot din pastor, ang si Kristo pastor. Naabay balaang pastor. wa may pastor dire pero pare ang gisgutan pangulong pare nga si Kristo Jesus atubangan sa Dios pare tangtanan ang gisgutan na espirituhanon dili sa kalibutan wala siya naghisgot igsoon dili sa kalibutan mo gipasabot dinhi Salamat. nano magtahon magkanang pare palo sige Sa Santiago 5:14 ingon dinhi.
kung doon ay magmasakiton kaninyo, ipatawag ang pari sa simbahan o ipahiling siya sa ngalan ni Jesus. Aron mamaayo sila. Okay. Pangutana, nagsugo bas Ginoong Hesus nga ipatawag ang pastor. Okay. Ang basahon ha. Kay pwede mo na ikson nga iyang pulihan ang words of pare. Pero dili sa Biblia, ha? Nagingon diri ha. Santiago 5:15. O ang pag-ampo sa pagtuo, ha? 5:15 daw. O di ba? O agat Santiago 5. Mo bitaw to 14. Dili, 14. Okay, 14 ha. Nagingon diha. Okay. Nagmasikiton ba ang uban kaninyo? Tawga niya ang mga ansyano sa iglesia o panag-ampo sila alang kanila. Kinsa ba rin mga ansyano? Mga leader sa simbahan, pastor, apostoles, ministro, rekod. Walay pare din eh. Walay pare diha. Walay pare diha. Nagpagkas ka sa pulong sa Diyos. Nagpagkas ka. Ansyano ang iputang. Unsa ng ansyano? Leader sa simbahan. Kinsay leader sa simbahan, mga kaigsunan, pastor, ministro, evangelista, dili pare. Kung magmasakiton ka, nag-ayo bang pare? Ikaw, brother, nagmasakiton ka, tambalan ka na ako. Tambalan ka na ako. Pare, nabay pare nga nag-ayo mga masakiton. Wala. Ang pangutana, nagsugo bas Ginoong Hesus nga kung doon ay magmasakiton kaninyo, ipatawag ang pastor. Ansyano lagi. Naabay mabasa. Oh, ang gigon sa Biblia, ansyano, mga leader, diha sa simbahan. Pare mo na. Oh, di ba rin pare? Di ba rin pare? Ayaw ninyo linglanga kining mga tawhana nga wala magbasa sa pulong sa Ginoo. Dili na to tuison. Pamalandong mo, basa mo Biblia adto sa iyong balay aron mo dili malimbungan sa mga dipensor, sa mga pare nga mga bakakon. Okay. So, responsive na sa pangutana. Okay, pangutana to. Sa pangutana. Naabay ipatawag ba mga pastor? Daghan mang teksto na ang mga sanglahon nangaayo. Ningon Ginoong Hesus, lakaw kamo sa mga pare o pahiling kanila o naayo na kamo. Dili na mga pare. Wala ang pangutana, si Ginoong Hesus ba, sumas Biblia, nagsugo ba na lakaw kamo sa pastor o pahiling kamo kanila? Okay. Basa. Ang gisugo sa Ginoo maigsoon, Marcos 16:18, mao kini ang mabatunan sa mga mutuo kaniya. Makahingilin silang mga yawa, makalitok sila glanlain nga mga pinulungan. Kung mapakan sila, dili sila mapakan sa mga malalang nga mananap. Kung makainom sila hilo, dili sila mga matay. Kung itapion nila ang ilang mga kamot, mamaayo ang mga masakiton. Wala nagigog pare. Kita tanan doon na tayo gahong, gamita lang ninyo. Okay. Wait, pare. Ato sang papahuwayon si Brad, si Pastor. Okay na. Asa ba, dili sa ko, papahuwayon ta ka kay concern ko sa imong kahimtang. Okay. So dili na ko i-clarify. I-clarify na ko ka Brad Kaloy. Sige. Brad Kaloy, gibasa niya tong unang Pedro nga dunay balaang mga pare. Dili, ako nangutan na. Ay ko buti. Unang Pedro gisgo tagibasa ni Brad 2:5 nga dunay balaang mga pare. Naabay balaang pastor nga gisgotan ni Brad Kaloy o wala? Wala. Okay. Sunod pangutana. Sige. Sunod pangutana. Dito sa Santiago 5:14, ipatawag ang mga ansyano. Sa Griego na is presbyter. O ang root word sa pres. Naabay giingon dang ipatawag ang pastor? Wala po. Wala Ang gihapon. problema lang niya ni kay wa siya kasabot unsang ansyano. Di lang wala gyud na nila pangitaa ba. Kay nga naman kining iya kung gigamit nga Biblia is Bugna version. No? King James. Ang version ana is Jehovah. No? Mao na nga dili niya makita. Wala. Sa ato karon nga maayong balita, pare siya kanang ansyano gikan sa pinulungan nga presbyter. The root word ana is priest. So pare. Ang problema lang niya kay wa siya kahibaw gugunsa ng ansyano. No? So kana diha mo nang adunay daghang translation mo tong gibasa sa atong igsuon nga pahiling kamo o ipatawag ang pangulo o pari sa simbahan. So kana siya
tungod sa kadaghang translation sa mga Biblia, bisan gani karon Philippine Bible Society, King James, daghan man kay mga translation, naay Amplified Bible, naay King James Version, New Version, naay New International Bible. Mo na nga gikupta na aron mas masabtan nga asa gyud mo masabtan nga kanang ansyano mao din ang mga pari. Ang problema kay usara mo kung kabiblia ang iyang gibasihan. Mao na dili makasabot kay usara ba? Okay. Oh, mao na. Nakapahuway na si Brad Kaloy. Sige. So, Wa man koy mangutana po mga lain kinuhuan na rin. Bautan na mo ka Brad Kaloy para papahuway. Na sige, relax na eh. Kaya madasar ba si Pastor o kaya daghan man ng Katoliko din. Hindi na pa kinang Okay naman kayo para mahibawgin mo sa kamaturan. Para mahibawgin mo, Lord, kayo mo igsoon. Kinaluian mo atubangan sa Ginoo. Sultian mo sa tinuod. Para mo tana, sunod na pod. Para mo tana. Para ni ka Brad Kaloy. O Brad Kaloy, responsive ha atong Responsive. pangutana kuron sa ang gipangutana mao po'y Mao dili tubagon. para dili ta makahatag og remark sa atong nangutana. Okay. Proceed. Tulo ka pangutana. Amen. Okay. Mga dito katawran niyo, tanan naghana diri mga tao. First time ko naabot sa Bohol. Kauban mi ni Sok saon na tawa pa ko na Kristohanon. Sa freedom inani lalis. Sa freedom panahon ni Sok. Pangutana bro. So kung mangutana po ko karon, Magpailo ko na ko tang mic kay magkadu. kuan manggod ang ato manggod untang giari. Mora gyud ang importante maluwas. Kaluwasan may importante yun. Oh. Amen bro. Misay isog si Pastor Ardines, nakita na ko siya sa personal. Kanya si Brad, nakakita na po kuan yung background nga Jehovah's Witness. Or daghan ako nakita sa YouTube nga mga namalik na Katolik. So ang akong pangutana sa tanan diri. Dili lang ni mo Brad. Sige po. Nalagay mura bitaw og roll call, mura bitaw og kaning panawagan or unsay imong preparasyon mo balik naman gis Ginoong Hesus. Mangutana ko niyo tanan diri. Nga gusto ko mo isa mo sa inyong kamot. Kay wa ko masayod. Nga ugma, paon ako sa Ginoo. Kay may sinta na ko kapin. Wala sa hubog. Kay daghan na kay nangamatay sa ako nakita sa vision sa Lord, ni Lord. Sabi ni Lord, nining 2023, daghan akong patyon, basta dili mga lagad sa akong tinuod. Hala, kuyawa maron. Vision na, nakitaan ko na. Oo ba? Dahil nagsugod sa January 1, 5 na kapatay ang akong gitambungan. Tapos kaya akong gibiyaan karon dito. Magkumpare, nagdungan og kamatay. Ilubong karon. Ilan na po ng time bro? So, ako ni pangutana sa inyo, dili ni Wali, gamay Christian, ikatuog ninyo. Pagkampo mas Ginoo og luwas na tumugdi. Ako pangutana, ipataas inyong kamot kung sure na mong luwas o pa ba? Tawa ha? Gusto ko mapataas mo sa kamot kung Ako sure sana na mong luwas o tubagon. pa Ako ba? sana tubagon bro. Walo Dili, na ako bro. Wali mo na bro. Dili ni, Akong tubagon. pangutana ko. Akong tubagon. Gusto lang mataas kamot. Akong tubagon na. Akong tubagon na. Pangutana lang ko, gusto ko gilis kamot. Kini nga to, pangutana man eh. So kana karon, ako sana tubagon bro. Isay mo taas, Para tubagon mo ba? Akong tubagon na, akong tubagon. Di ba pangutana sa mga ujin ba? Ay ako sana tubagon, i-clarify na Gusto ko ko sa na. mga tao nga Di ba, magsak kamot. i-clarify na ko na. Kung luwas na ba mo gwapa? Okay. Okay, order. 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 Wala man tagkuhan na ni. Bunagin So, sa igit. Ang pangutana ni Brad, dili lang kay sa imo Brad Kaloy, Sa tanan. generally ang pangutana, kinsa man daw karon ang naluwas Okay, na. batubad. Taas ang kamot. Taas. Taas ang kamot. Okay. Taas ang kamot sa mga giluwas ni Kristo sa cross. Taas ang kamot. Taas ang kamot sa tanan na giluwas ni Kristo dito sa cross. Taas na. Saka. Okay. So daghan na luwas. So Brad Kaloy, i-qualify ni anong daghan ang nitaas unsay bote pasabot ana og naapoy wa pa mo taas. Okay. Okay. Akong tubag ana ganong nitaas po ko sa akong kaugalingon. Ano man?
tungkol sa kamatayan ni Kristo sa krus, naluwas ta. Yes, kana. Di ba? Naluwas ta. Pero, ay sa Pastor Paminaw sa, kamatayon pa ganito ni Kristo sa krus, namatay. Lami kay kaana. Pero, kining sumpay, dili na nimo paminahon. Ha? Kamo ko na problema na to, kaya ang sumpay ba, dili paminahon. Apan mga igsoon, dininining kalibutan na, tungkol sa itong pagpakasa, nagpadayon pa man tagasa ron. Kay, wa man yun, ang pinakabuutang tao ni kalibutan na, kapito man makasa sa kadlaw, pinakabuutan na na. Ha? Unya, dili lang sa pagtuo, watay mabasa sa Biblia, nga hukman tas Ginoo pinaagis pagtuo. Ang hukmas Ginoo, buhi pamanta, di pamanta hinukman. Kung hukman taraganis Ginoo karon, mao na ng panahon na either maluwas ka o di. Ngano man, kay inig kamatay nimo anha pa ka hukman. Di ba? Kita ba anha pa ta hukmas Ginoo, kung malangit ba ka, maluwas ba ka o di, inig kamatay nimo. Mao bitaw nang ningon sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 27, ang tao mamatay kausa, moatubang siya sa Ginoo aron hukman. Di ba? Karon hukman pa man ta, di ba? Unsaon man paghukom sa Ginoo pinaagi ba pagtuo? Way mabasa sa Biblia nga hukman ka pinaagi sa pagtuo. Kundili hukman ka pinaagi sa imong binuhatan, maayo og dautan. Kung mamaayo ka, malangit ka. Bisan gani nining kalibutan na karon, aduna na hinukman. Unsa may hinukman na daan nga maimpirno siya? Sa unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 6. Kung magpadayon ka pagpakasala, mortal. Ang bisag buhi pa ang imong lawas, patay na imong kalag. Ha? Mao na nga kita maoy magbuot sa atong kaluwasan. Kita mao ba nang ingon diya sa Sirac City 36 nga sa matag oras takna kinahanglan imong hinumduman nga ikaw mamatay karong adlaw. Okay. Usa may purpose Okay. aron ikaw dili makasaha. Brad Kalon, di ba? proceed siya sa iyang follow-up sige. question. Follow-up, brother. Ako ang question ganiya, pakaasgis kamot, mga 5 ra siguro. So daghang kay mga tao diri. Muni sa tulbagon sa Bohol diri. Nga masangyawan sa tinuod ba? So, paliw kong Bible pastor kay to kung na siya. Sige. Paliw kong basa pastor, ikaw basa. John chapter 8 verse 31 to 34. Si Jesus gasulti garo ko nagbasa. Wa ko mo daot ninyo mga igsoon, kay di ko ting daot. 8:31 ngadto 34. Sa di pa ko mo basa, sa pa naman mo basahon. Akong pangutanon sa niya kay ingon makaganiya. Makasasala ka. Yes or no? Makasasala ka di. Yes. Yes. So wa pa ka kagawa sa sala karon napa na nimo. Ang pagpakasa adunay pagpangumpisal sumala sa Juan 20:23 nga Okay, mangumpisal paliw ka. tagbasa pastor. Okay, Juan 8:31. Dali ko pangutana niya ha. 34. Kuray sige Busa di ko kabawas pangutana niya. Ingon si Jesus sa mga Hudyo nga mintuo kaniya, kung kamo managpabilin sa akong pulong nan matuod gayud kamo nga mga tinun-an ko. Og kamo makaila sa kamaturan, ug ang kamaturan magaluwas kaninyo, sila mitubag kaniya. Kami sa kaliwatan ni Abraham, o wala gayud kami maulupon kang bisan kinsa nganong nagaingon ka pagaluwason kamo. Si Jesus mitubag kanila sa pagamatuod magaingon ako kaninyo nga ang tagsa nga magpakasala ulipon sa sala. Ulipon ka sa Ini sala. kalibutan na kung buhi pa ka Ulipon ka sa sala. Karon ako mabawas pangutana nimo. Ulipon ka sa sala. Ulipon lagi ta sa nga naman buhi pa ta. Walay perpekto ni kalibutan na, ngalan ng perpekto. Unsa man taong kaoy magpaka-hinlo man ka? Okay. Kinsa man koy waysa na to dinhi? Be, ako na pay mangutana. Kinsay wa sa kagamot sa waysa. Eh kinsay waysa dire be? Sagang kamot. Waysa. Waysa be. Oh, tanawa siya, wala ni siya mosaka yung kamot. Tanawa. Mo na problema lagi ninyo. Okay ha. Oh. Labi pasahon ha. Ikson. Bisan pag makasasala ka, makasala ka maigsoon pero gidawat mo si Kristo, luwas ka na. Okay? Roma 3:24-25. Ingon
karon nga gipagamatarong sila sa walay bayad. Gipagamatarong nata sa Ginoo sa walay bayad. Tungod sa iyang grasya, pinaagi sa pagtubos nga anak kang Kristo Jesus nga gipadayag sa Dios nga halad sa pagpasiguli, pinaagi sa pagtuo sa iyang dugo, sa pagpahayag sa iyang pagamatarong tungod kay gisayloan niya ang mga sala nga nangabuhat kaniadto tungod sa pagpailog sa Dios. Bisan pag makasala kay Son tuhoy ilang sa Kristo. O sige, doon ay pahutan ng gibangon si Badkaloy. Kinsa man karon dinhi ang moingon nga wa sa isa. Saka kamot, saka kamot. Nasa kamot ang isa. Saka ang kamot na way sa. Ang isa. Ang isa. Ang way sa. Kasama Badkaloy. Oh. Kasama. Salamat ha. Paminaw. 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 Okay, sige, sige. Paminaw. Sa unang Juan Paminaw mo. Paminaw. Paminaw kung unsa ng mga tao nga nag-ingon nga wa isa. Paminaw mo. Okay. Basta. Di magit sila musakas ka mo, bro. Sige. Ingon din sa unang Juan 1, kapitulo 8 ngadto sa Lakton Justice, Kamachis. Okay. Kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon. Kung wala nato ang kamatuoran. Versikulo 10. Kung moingon kita nga wala kita makasala, ipagkabakakon nato ang Diyos kung wala nato dawata ang iyang mga tulong. Ngayon, pangutana. Maunod akong nangutana ko ganina. Saka ang way sala. Saka ang kamot. Yeah. Huwag ay sala. Di ba pagkabakon ng mga Diyos? Siya ay sala. Ay sagod, sabiya po dahil mong gusto po dahil kagriya. Ikaw, kung ako kumayak siya Pastor Anites, dili kami. Pero karon nga nari ako, Lisod mo ka lang imong iba. nari ako ko. Ako no. Ako sa pastor. Akong paano pastor? Kini akong gibasa Ayaw sa tabunin ka matuhan. ayaw tabunin mo, pero wala ko na tabunin ko. Ibasa man ako ang unang Juan. Oh, karon, naman kay Biblia di, kay basa. Sige, kay basa. Sige basa. Kay basa. Ayaw na ba? Ang iresi mo basa. Unang Juan, kapitulo 1, 8 kamadis. Ay tagdagan diha kay ako pangutan na sulti ni Jesus. Uy, kung saan na Ay ta. kung yung Malaysia mo, Ayaw ni tabunin ka matuhan. ayaw lang tabunin. Kaya ako pangutan na ganiha. John chapter 8 verse 31 si Jesus kasulti. Dili ako supak lagi na bro. Wala supak ka na. Ayaw tabunin ka matuhan. Lagi, wala mo supak ka na. Kini karong akong gibasa mo may imong gisupak.